Taliwas sa sunod-sunod nga pagbaha karong bag-ulang, subling nanawagan ang mga health officials sa mga tao nga kung mahimo dili gyud moubog sa baha. Gialerto sa mga otoridad kining gituhang kaso sa leptospirosis nga makuha pinaagi sa hugaw sa hayop nga nasagol sa tubig. Anang live report ni Nico Serino. Nick. Yes, Lan, mas menos man hinuon kini mga kaso karong tuiga itandi ni atong miaging tuig sa dakbayan sa Mandawi apan matod sa mga city officials angayan nga di gyud ka kumpiyansaan kining mga insidente sa leptospirosis sa dakbayan. Makapila ka higayunang nabahaan karong bag-o ang pipila ka bahin sa syudad sa Mandawi. Labi na sa mga lugar nga problemado og ilang flood prone, dali kining masanapan sa tubig kung kusog kaayo ang bunok sa uwan. Sa mga apektadong lugar, dili kalikayan nga may pipila ka mga tao, residente ug motorista nga muubog yod sa tubig baha. Kini ang gikabalakan sa mga otoridad tungod sa mga sakit nga mamahimong makuha gikan niini sama sa leptospirosis. Ang konseho sa syudad miauhag sa paghingusog sa kampanya kontra sa maong sakit. Matod sa chairperson sa Committee on Health nga usa ka doktor, makuha kini gikan sa mga ihi ug hugaw sa hayop nga nasagol sa tubig. Usually hilanat gyud maguna. Nya history nga tuwa ni mong tubig, imunti niya kay samad. Mo na nga musud ang kagaw sa leptospirosis. Magsulod kag boots, mayunana mga preventive measures, pero og di na gyud baka feel ka hugas na gisimong tiil. Sa datos sa Mandawi City Health Office, karong tuiga, dunay upat ka mga suspected cases sa leptospirosis. Gikan kini sa mga barangay sa Labugon, Tabok, Bakilid ug Luok. Wala pa hinoy confirmed cases karong tuiga. Sa miaging tuig, dunay 14 ka mga suspected cases, usa ang kumpirmado. Ang suspected cases nagpakita sa tanan nga mga sintomas sa maong sakit apan wala pa nakumpirmar kay gipaabot ang laboratory result. Lakip sa gipapanawagan ng information campaign nga himuon sa ilang PIO pagpahinumdum sa mga tao unsaon paglikay nga mataptan sa leptospirosis. Daghang sakit na makuha, so mautong ato dyan lang gipaninguha nga mahatagan nato silang information awareness ba regarding aning. Gipasabot sa mga health officials lan nga wala hinoy clustering nga nahitabo sa mga kaso sa leptospirosis sa Mandawi. But pasabot gikan sa lain-laing lugar ang mga pasyente apan ang common niini nga maong mga kaso nga pulos flood related o dunay exposure sa baha ang mga pasyente nga nagka leptospirosis. Alan? Okay, daghang salamat, Nico Serino.